Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay nin sugilano no, o sa dili pa day, akong masahon ni na ipipilangan nag-comment. Si Lynn Sebin, wow, na ay bag-o nga drama, daghang kayong salamat idol sir. Salamat kayo no sa pagpaminaw no, Lynn Sebin. O kang Ami Alexander from Atlanta, Georgia. Nice dong. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. Ami Alexander no. O salamat po sa imong gihatag ang ginagmay. Salamat kayong tanan. Thank you kayo no Ami Alexander. Amping diha pirmi. Og shout out day no sa tanan nga naminaw aning dramahan no. Ning bag-ong sugilano nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Muna siya ang puli no sa Ikaw Akong Unungan. Kung usbon ko shout out na niyong tanan. O kalihugday ko no, o subscribe sa akong YouTube channel para ma-notify ninyo no kung ako'y bagong i-upload nga drama o mga sumpay nga drama. Pagkaroon dito maglangan niya ang laing sumpay ning bag-ong sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy na sinuwat ni Bibi Parida Salgado, Part 2. Uy, mo ipakuglain nga ingon ini ha, Milan. Hazel, sorry ha nga, gipabayad ka na ko. Sa Lex Gusto mong guna Pino. kong palitan si nanay o iyang isuloob sa mong graduation? Ay, okay, ragid ka ayo, Milan. Sagdi lang, himuan ka na kuglain. Kanang malipay ka na gyud. Tinuod? Mas nindot pa ini imong gibuhat karon? Yes. Nindot na ba yan ni? And this is worth 5K. Nauwaw ba ko? Ay, nahala, dinisa mo. Kay ako tong lutoon ang kamuting kahoy. Mukaon ka kamuting kahoy? Ay, kamuting kahoy nang? Hala, ganabe ko, ana. Naigi na, mus? Nakakaayo. Sige, nang. Maghuwat kong maluto, ha? Maunay nakapabaliktoryan ni Milan. Sige kaon ang kamuting kahoy o ginamos. Hala, wa ka lang magsabi, ha? Valedictorian man di ay ka? Di haragod sa public school? Hoy, dili ba yan mo ma-small ang public school? Congrats, ha? Thank you. Manay nungdan nga, gipabayaran ako nimo ang akong gitrabahuan nga kwadro sa mga kaba-kaba. Kay ipalit na kong sinina ni nanay nga iyang isulob ka ng musaka siya sa stage. Bilip kaayo ko ni mo, Milan. Buutan kit ka. Ako unyang punan ang kwarta aron doon na kasay mapalit nga bagong polo shirt. Ha? Uy, di naman kinahanglan masapawan na stuga. Dili, uy. Kinahanglang disente yun ang imusulobon, ana. New shirt and new pants. Huh? Ako rin may baho, ana. Uy, Hazel, ayaw ha? Di yung kakapugong na ako, Milan. Ay, day, karo tayo mahibaw ng among plato, ha? Pinggan ragid taon eh. Ay, wa mangud sa gibutangan sa pagkaon ang importante nang. Ang importante, ang kalami sa pagkaon. O sa may kuhaon mong kurso, Hazel? Gusto ni Papa nga luwa akong kuhaon. Oh, nindot na. Labi na kay doon na mo'y negosyo. Na, hambot lang kahat ng uy. Magkaya ba ka na ako ang maong kurso? Kayo na ni mo eh. Ikaw ang takto mo ay ang ayang mo kuhaglo. Imagine, valedictorian? Ikaw, good. Natimingan lang nga, ako mo'y napilian nilang valedictorian. Humble lang kit Milan. Pero sa imong ka-fighter, di ko mahibo nga ma-achieve pag yun mo ang imong dreams. Basta man imong pangandoy. Ambot? Musugoy ambot. Kisira-sira ni nga akong kinabuhi, Sel. Kaon pa lang mo eh. Akong butangan ang imong plato, ha? Okay. Lami man na ang balanghoy, parisan o ginamos, no? Pakan akong usab ato ha, Milan. Kinanig ka makaon sa kanunon sa pobre?
Anong dili good? Labi na cute kung ikay akong ikasaw. Mauwaw ko ni mo eh. Hala, karon pa ka mauwaw? Karon pa mukaon din sa amo. Tingali dito sa inyo. Pagkutsara yun magtinidor. Inis amo. Kins ra gyud. Usay kins. Kinamot. Komedyante man dahil Kamilan. Samot na kiganahan ko magig-uban ni mo. Di ka kumukulatan si mong papa. Ayaw gud pagtuon ni Karen. Gihadlo ka lang, aron mo likay ka na ako. Naikaw ba ako, Zil? Sa unsa man? Gipabayad ka sa gibuhat ng kwadros kaba-kaba. Pero, malagi. Katong giingon ako nimo ba? Gusto lang na akong doon ay nindot nga isulob sa nanay. Kanang mukuyog siya nako sa pagsaka sa stage aron may musabong sa kong medal. Bilipi kay ko ni mo, Milan. Buutan kay kang pagkaanak. Ayaw na lang papalitan si nanay ni mo o para imo ha. Ako ray palit para isulob ni mo sa imong graduation. Ha? Uy. Di na ko mutagad ni mo kung imo kong malibaran. Og madayon, magdaan ako sa imong pants o polo shirt. Maunay, gipasalig ni Hazel ni mo? Oh, Misugot ka. di mo siya mutagad ako kung di na ko dawat to nang yang gipromise nga pants o polo shirt. Oh, bahala ka. Basta kay gipasidan anati ka. Nga isog ang iyang amahan. Iyam ko na kong labanan, Karen. Og mituo ka dayon? Ha, Milan? Karen, nganong ingon anak man ang imong pagduda ni Hazel? Di ba amig ka man mong duha? Wa man ko ikasaway ni Hazel, Milan. Pero nahadlo ko siyang amahan. Og labaw kong gikahadlukan nga dili makapiog si Hazel sa kasalbahe sa iyang amahan. Di ka mutuo nga makalaban si Hazel nako. Unsaon man niya paglaban kung sikreto kang ipatawag sa iyang amahan? Unya, ato ka sa layo si Lotis iyang amahan. Oh, silutan? Unsa may ako sa... Tungod kinikisuod ka siyang anak. Imposible sa nang imong una da ka rin. Wa ko magtiaw, Milan. Best friend ang duha. Busa, dili ko makatugot nga mahiagom ka sa tapinta sa iyang amahan. Ngano posible na naman lagi ko sa iyong amahan? Dili mo huyab si Hazel? Dili lagi. Wa po ka manguyab niya. Mauwa ko mahuyab niya ka rin, oy. Nahibaw sa kuno, asa ko mo lugar sa mong gintang ni Hazel. Suod lang, mi. Oh, parehas ko na itong duha. Mamurag ina. Pagbuminaw sa Lex Pino. Ang akong cellphone. Si Papa. Pa, nanawag lagi ka. Gusto ka lang na akong pahibawon nga ready na ang imong kwarto dire sa Manila. Ha? Tingali nagtuo ka nga dili ko seryoso sa akong tinguha nga magkauban na tang duha dire sa Manila. Dili lagi ko ganahan diha, Pa. Malayo ko sa akong mga friends. Dili ka malayo ka sa imong boyfriend. Maayo noon, nahibaw kang doon ako'y boyfriend. Mintras ako, wa pa ko makaila sa akong boyfriend. Unsa? Pa, wa pa gi kumusud ang butangan, no? Wa pa ko'y uyab, uy. Basta gipahibaw ta ka. Nga ready na ang imong kwarto dire sa Manila. Basta, nahibaw sad ka pa. Nagdili ko ganahan nga anak mo eskwela sa Manila. Uy, kadaghan ko na ng karton nga imong gina. Nakapalit na si nanay nimo sayang isulob. Ugma pa ko na may mga lakaw. Oh, ayaw na lang siya papalita. Di apilan ako siya shopping. Ha? Kining duha ka karton para imo ni. May pants ana, nya na ay polo shirt. O kining usa ka karton, sapatos na og medyas. Unsa? Namalaki ini para nako? Ako nang regalo nimo kay valedictorian man ka. Tagsara may mong valedictorian ang usa ka graduating student, no? Pusa, angay kang lipayon. Mauwa mo kong dawat, ano Hazel? Ngano mauwaw man ka? Best friend man ka tang duha. Oo noon. O kay ako may gigrasyahan, ako sa ni ipamayan sa deserving yun natakan. Nawata. Mauwa mo ko Jesus! Ngano ka na siyang mauwaw? Ako ni regalo sa imong pagka-valedictorian. Sige na ba? Nawata na.
Kauwaw ko ba ya ini eh? Gipabayad ka ba yan ako sa kwadro? Ay, good pa ko na ana. Sige na pa. Dawatan na pa. Bahala na. Ako nang dawatan. Iskod ang sapatos. Aron mauli dayon ako kung dili masakto. Manghugas ako sa kuntiil ha. Hala, uy! Kaangayan ako sa imong hinatag na hisil, oy! Mayo kay nasakto na gani mo nang. Magwapo ka ka, kung dili pa ko gwapa. Liwat ko ka na ko. Bitaw no, Nay? Zel, salamat ha. Nindot kayong sapatos nga imong gipalit para nako. Sakto na bagin ako. Ako pa. Maayo kayo kumubana-bana. Ako una ni hipuso ni bago na kong sinina, ha? Ay, doon na gyud taon ko'y bago. Salamat kaya, Zel, sa imong kayo. Sus, sige kisgot og pasalamat, uy. Mika, dali dayon, pauli dayon. Naunsa ka, Karen? Gikutasan mo ka. Pauli dayon, Mika. Niay mong papa. Unsa? Una sa paglakaw. Ikaw ra ba dayon gipangita? Sige, Karen, malakaw na ko. Milan, pahipusan ng mga karton. Sige, Hazel. Pagbantay, ha? Ay, luoy kong Hazel, da. Unsa man yung mga karton, Milan? Kuan, hinatag na ni Hazel? Hinatag ning Hazel? Uy, pahipusa dayon ni. Uy, kay tingali unyag mo karit og anhi ang iyang amahan. Ha? Kadiyot ha, Karen. Ako ni taguan ang mga hinatag ni Hazel. Din, kaman, ha? Diha lagod sa dakong hawan pa. Nalingaw og tinanaw sa mga butterflies. Ulagaw ka di ay? Lo, si Papa. Magmungad ako din sa atong bay. Tingalig, makahimamat kag mga pobreng ulitaw. Unya, mangulitaw ni mo. O kay gwapo, imong sugton. Pa, mag-graduate na ko sa senior high. And next school semester, college na ko. Wa pa ko'y katungod nga manguyab. Adto ka manguyab sa Manila. What? Kung mahigugma ka magani, ako'y magbuot sa lalaki nga imong higugmaon og pagkaslan. No. Tingalig doon na ka na iuyab. Wa pa. Unya nga nung nangugat man ka sa pagbalibad sa gusto na kumahitabo sa imong kinabuhi. Kay gusto pa kong mo-eskwela pa. Gusto kong makaangkon og degree. Pero kung bahay na sa kasing-kasing ang iskutan, way laing mangilabot ini. Gawas lang nako. Kay ako mooy makig-uban sa lalaki nga ikauban ko sa tibuok kong kinabuhi. Hazel, pinangga ka na ko, anak. Kay ikaw ray bugtong gibilin sa mahal akong asawa, nga mao ang imong inahan. Kinahanglang tumanon ko nga akong gisaan niya, nga hatagan tagiw ka sa tanan mong kapritso, sa tanan mong kalipay. Kung pasagdan ko ikaw, nga makiglambigit sa mga pobreng lalaki, unsa may mahitabo nimo? Di sa di ay minimo tabangan. Mayong pagduminaw shit! sa Lex Pinoy. Pa, Kung mutabang ko, parehas ra nga. Gitabangan ko siya nga. Mahawas sa iyang kapobre. Hangtod ba ang iyang mga ginikanan o kaparyentehan mapil pa sa akong tabang? No. Mao ka na'y dili mahimo, Hazel. Dili. Nagkasabot ka? Ngano na nang piling man ka? Miulig kalit ang papa ni Hazel na Kisa may nagpaibaw ninyo? Nagdagan nga may paingon nga ni Skaring. Kung sa may mahitabo ning gipanghatag ni Hazel, ha? Gipapahibos ni Karen ay kay tingalig. Mukalit og ani si Senyor Emilio. Ay, kaluoy sa dintaw ni Hazel. Nay, tinuod yun ka nga maldito ang ama ni Hazel? Nga mangulata siya sa mga sao? Mamsag ko may baw, anak na. Pero maayo yun ang maglikay ta. Mauna lang kini ang katapusan na tong pagdawat o ginabang gikan ni Hazel.
Nganong nagtimi-timi ka mang mikaon, ha? Wa ko makagusto sa akong nadungog ganiha. Unsa? Tingalig tinuod ang nadungog na akong mga istorya sa taga-dinhi nga. Nga salbahis ka. Oh, kinsa insulti ni mo niya na? Basta, mga tao dinhi. Dinhi sa atong bayasin ra? Sa taga-dinhi, kud. Wa gyud ko mutuo nga doon na kay gikulata nga mga saop. Kay nasayop sa ilang trabaho. Nga doon na kay gipasipadaan nga mga kabus nga niya nag-alagad nato. Dili ko salbahis. Pero dili sab na ko palabyon kon nagasa sila sa balaod nga kung gipatuman nila. Pero dili sad ko makatugot nga pasakitan nimo ang ato mga saop. Ang mga tao nga nag-alagad nato. Hazel, batanon ka pa. Uwa pa'y hanaw unsay naagian kong kalisod. Aron maangkon mo kining natagamtaman mong kapritso karon. Ako may sunda. Hala, si Milan man ang nagpaatbang din sa Bahay Asyenda. Nagunsa man ka na sa Diyos at Pang. Akong doolon, Bi. Niya para ba si Senyor Emilio? Karen, salamat nga migawas kaniya ng dakong bahay. Mauma na ang bahay nila ni Hazel. Naibabad ako. Nganon ni amang ka? Mutanaon ko sa itsura sa amahan ni Hazel. Unsa? Gusto kong makakita niya. Aron, ako siyang masiguro kung salbahis ba yun siyang pagkatao. Wa ka di mo tuon ako? Mayo mo ginang ako makita rin. To see is to believe, baya. Kung gusto ka yung makakita niya, ayaw din hi. Kaya tingalig pasangin lang tang tulisan. Ha? Dali. Ari diri kung gusto ka yung makakita niya. O kung na gani siya, ayaw siya tutuki ha. Dali na dayon. Tana. Unsa man yung dapita? Mauni ang tindahan sa among cooperative. Kanang asosasyon sa mga mag-uuma? Asosasyon sa mga manindahay din og mga lagutmon, bugas, kanang lubi. Bisag unsa nga mapangortahan sa mga pobre. Mao ba? Ni ana ang gusto nimong makita. Ni si Senyor Emilio, ang amahan ni Hazel. Kumusta naman ang inyong negosyo din, he? Arang-arang taon sa Jurek Etiko. Hansa? Okay, kita. Nagago lang yun mo. Kung inyo pa lang, gipakumpra na ako inyong mga abot, dili ginunta mo maghago. Kwarta pa dayon. Sagdi lang yun. Panulo ko naman sa mga mamanitay ka pobre. Mga pobre yun mo. Pobre pang huna-huna. Sarili madugay, wa na mo'y tarukan ining inyong center. Akong paliton kining maong luna. Motoo ka na sa akong gisulti? Nganong ingon anak mga dato? Kusog kayong muda-hudaog sa mga pobre. Wa may kasukol ang mga pobre, God. Huwag di magkukumpurmi anak, Karin. Bantog naman kay pobre. Dili na lang yun makapagawas sa itong katarungan. Nakadungog bitaw kasi ang gisulti. Iyag yung gilisod-lisod ang kooperatiba nga dako kayo gikatabang sa mga pobre. Og aron mawa ang koop, iyang paliton ang maong luna ang gihimong koop. Di ba sa gobyerno man ang maong luna? Sa gobyerno bitaw. Pero kung makatumong ka gobyerno nga korap, alkansi gid ang mga pobre. Sige, Karin. Dagan yung salamat sa paghatag mong kahayag. Paglikay lang yun, Milan. Nga, makasa ka ni Senyor Emilio. Isuga na yung Senyor Emilio na yun eh. Kinsa? Si Senyor Emilio, good. Ang amahan ni Hazel. Nakakita ka niya, dong? Oo. Kiunsa man nimo pag-ila katong tawana? Nagpaatbang mo ko sa Bayasyenda. Unsa? Taginay. Ay gani kay nakitaan kong Karin. Mga tong midali siya doon ako. Iya kong gipalayo sa mong dapit. Nga may atom sa kadito? Akong gisiguro kung tinuod ba yun ang
gisulti nila nga salbahe sugod si Senyor Emilio. Ay, tinuod yun na yun nga salbahe siya. Uy, kung mauna, nak, kinahanglan nga imo ng likayan si Hazel. Maliwat ka si Hazel sa iyang amanay. Murdi mo tingali. Buutan lagi si Hazel, kay suod man mong higala. Pero salain ka nga dili niya higala. Parehasad ka ang iyang pagtagad nimo. Ambot lang sa gaan Na, sa may imong huna-huna, iuli na lang nato ang tanang hinatag ni Hazel. Ayun eh, oy. Tingalig, Tingali gonsa. hubagan taglubot. Ay, pulos na dyan ka binuang diha. Ay, be, tugani ko's tinuod, be. Kanang tinuod yun, Milan, ha? Unsa man. Nakagusto ka ni Hazel? Nakagusto. Unsa? Buutan mo siyang amiga na Mo nang nakagusto ko niya. Parehas ko ni Karen. Buutan sa siya na akong amiga. Nakagusto sa kong Karen. Ha? Klaro ni mo, eh. Ha? Uy, klaro. Klaro. Sa pa mo dahil klaro ang gusto na. Ay, ka na bang naibog ba ka ni Hazel? Ha? Noon ka isuboy. Tiniguwang mo siya ng pangutanahan. Ay, tiniguang god. Sigtiguang. Maubaya na akong nabantayan ninyo doang Hazel, ha? Kung magsulti mo, dugol kayo inyong mga naong murag naghunghunganay mo. Grabe sa di mo na yun Higala ra gid ang akong pagtagan ni Hazel na Parehas ko ni Karen. Pero, mas paborito gyud nimo si Hazel. Ha? Kana no, nay, mo angkon ko. Humot pagod si Hazel. Usa? Lagi, nay. Ganahan kay kong pirmi may magsikit kay ganahan kay ko siyang kahumot. Ay, nimo. Milan, anak. Hapit ka nang maulit tao dong. Mag-college ka na, god. Kinahanglan makamao kag yung lugar sa imong pagbati, ha? Ha? Maulang gyud na una adong, ha? Pobre ta. Ug ang akong piliun kana siyang pobre parehas na to, nay. Mao man ay realidad, nak. Unya, adto gid ko mahigugma sa dato, nay. Unsa may mahitabo? Luoy kay ka. Daog-daogon ka lang kung makigminyo magyud ang babae nimo. Buhaton ka lang katabang. Bisag professional ko? Ay, anak. Milan, dong. Lahi gyud ang ilang pagtagad sa mga pobre, dong. Mahimong madawat ka sa imong mamahimong asawa. Pero, aresad ka daog-daoga sa imong unyang mga in-laws. Nanay sabay. Ha, dito maghiskot na nanay. Gusto kong makahuman og eskwela, nay. Gusto kong mamahimo gid kong professional. Kita kang papa, Ren? May gawas man to. Nagpaatbang ra ba si Milan ganiha? Ha? Kini si Milan? Dinhi lagi. Maayo gani kay ako siyang nakita. Ako din siyang giduol. Nga nagwa man ko nimo tawag ka. Ha? Tawgon ka gid aron makita sa imong amahan ang inyong panagsulti? Akong ipaila-ila si Milan ni Papa. Seryoso kami ka? Seryoso? Seryoso kang ibutang mo sa kaalautan si Milan? Ikaw ba? Judgmental gid ka kaayo. Imo man dayong husgahan si Papa bisag wa pay nakitang kamatuoran sa imong gipasangil niya. Sorry gid mi ka. Pero dili pa sangil ang akong gisulti. Hangtod gani si Milan. Nakadungog gid sa dihang giingnan sa imong amahan nga iyang paliton ang luna nga gihimong tindahan sa cooperative. What's wrong? What's wrong? Wa ka ba masayod nga ang pagpalit sa maong luna? Mao'y kahugnuan sa mga pangandoy sa mga pobreng mag-uuma? Sobra sad ka ka-sentimental, Karen. Nga naman dahil kung palito ni Papa ang luna nga gitarukan sa ilang tindahan. Asa naman ang intawon mamaligya ang taga-coop? O unsa may ilang pangwarta? Mato ni Papa na ako, gusto niyang paliton ang tanang mga abot sa mga mag-uuma. Sa Pero Lex Pinos. sila mao'y may palibad. Mubalibad gid sila. Kay maguwang raman sad sa pagpangayo ang presyo ni Papa nimo. Ha? Dili mabuhi ang mga pobreng mag-uuma sa presyo ni Papa nimo. Gawas pa sa ilang pagtukod sa co-op. Daghan man ang makabenepisyo, ana.
Ay, abot lang ninyo, uy. Nganong dili ninyo sabton ang tinguha ni Papa. Nakadungog si Milan sa mga reklamo sa taga-coop. Nakadungog. Duda man lang ko nimo. Ha? Unsa may imong duda? Gusto nyo kang maglagot si Milan ni Papa. Unya, likayan ko ni Milan. Nasayop kami ka. Dili na ko maminaw nimo. I hate you. Asa man di ka, Nyorita? Kasi gingalan ni Rita. Ikaw. Usa man nahitabo nimo? Na-amnesia ka? Wa taon, Nyorita, oy. Yang anong imo man kung gitawag og Rita? Kisa may nagtudlo nimo nga mao na imo isang pitnako. Si Kuon, si Senyor Emilio Gut. Si Papa? Siya mo ay nagbuot nga mao na imo itawag nako? Lagi, Nyorita. Wala kasultihin ni Senyor Emilio? Murag dunay misteryong nangitabo da. Kinahanglan nga matakan ko ni kasulbaran. Kung wa ko makasaksi na digid ko mutuo nga salbahis gitong tawana. Di mo ko bakita sing hitsura? Kinsa ganito ngan, Milan? Senyor Emilio lagi na Senyor Emilio. Senyor Emilio. Nakaila ka na yan Doon ako'y nailhan nga salbahisad. Pero, Emilio ra may iyangan? Emilio? Senyor Emilio. Ay, di tingali na maunay Sa mandato tong tawhana? Ambot lang. Ay, hindi na tamagisgot may tungod itong akong ginganlan. Nganom day katong imong nailhang Emilio, salbahis ito? Dato sab? Ay, di na taga maghisgutan ang tawhana lagi. Di na. Way laming hisgutan. Ha? Way lami. Ay, nay, asa ka? Uy, imo mo kong giwalk out nay. Unsam dos nanay Kana pa? Ano, doon na kay ipapalit na ko? Doon na lang ko ipatubag nimo. Ha? Ganong gisampit man kog Rita ni Noy Butoy. Papatubag ako. Ay ko kataw Anong nausap ang tawag sa mga tao din nga rin ako? Tungod kay mo angay. Unsa? Dako ka na, Hazel. Dako ka na. O kinahanglan ka ng tahoron sa atong mga saop. Sa nagtrabaho din sa Bay Asinda. Ug bisan sa mga tao nga nagpuyo sa atong yuta. Unsa? Kung kinsa may musupag sa akong balao din maayo pag maghinay-hinay na sila sa pagpamakwit aron dili masugamak sa akong sakit kayong nga silot. Kun mauna, tinuod di ay ang ako mga nadungog. O kung sa may mo nadunggan, ha? Nadautan ka! Nasalbahis ka! Kinsa'y nagsulti niya na? Tug-anan tagit ka, aron mahiagom sila sa imong silot. Pa, niya na nato ang tanan. Kwarta, negosyo, asyenda. Kuwang pakini, Hazel. Unsa? Dili pa ato ang kalibutan. Are you out of your mind, pa? Ginoo ka? Na gusto man nimo ang kunon ang kalibutan? Why magbuot ako, Hazel? Kuningon ni ana nga akong damgo. Kinahanglang mutubo ang atong negosyo dili lang din his Pilipinas, kundi sa tibuok kalibutan. Kinahanglang kita mo'y ludhan og tahoron sa mga tao sa tibuok kalibutan. Pa, bisan sa huna-huna lang, wag gid maabot sa akong huna-huna ang imong mga panghandoy. Sobra ra na pa. Oh, wa ka ba hinon malipay sa akong pangandoy? Kita may gamanan. Ang tanan muyukbo na nato, Hazel. Pa, nabugnaw ko sa ako karong nadungog kanimo. Oh, ngano? Nagtuo kang nabuang nako? Ambot pa. Wa ko magkasabot ron sa ako gibati. Nang limbawt ang akong balihibo. Tinuod ang tanan mong nadungog, Hazel. Sa pagkakaroon,
May mga kontak na ko sa laing nasod. Aron mo invest sa atong kumpanya. Ug ang uban, nakig-partnership na nako. Ug yan nga ako silang entertainon. Aron matuman ko ang akong mga damgo. Masabot na nga dili ko mubaya din eh. Muuban ka nako, Hazel. Dili lagi ko gusto nga mubaya din eh. Dili ka makabuot nako. Iniguman sa imong graduation. Dad-on ka gyud ako sa Manila. Ngano bang mapugsano naman doon ka pa? Doon ay nag-intriga ni mo. Ako? Kinahanglan pang intrigahan? No. Gusto ko lang umulundaan ang imong panglantaw sa kinabuhi. Kinahanglang matisok sa imong utok. Gadili ka ngay makigsuod sa mga pobre. Unsa? Mao ka na! Busa human gyud sa imong graduation. Iuban ka na ko, inigbalik na ko sa Manila. Murag tinud-anay na gid ang desisyon ni Papa pagkana ko sa Maayong Manila. pagbuminaw sa Lex Pinot. Wa kay nakasulti niya bahay ni Milan. Pero dili man ako uyab si Milan. Wa sab gyud siya manguyab nako. Amigo lang gyud mi. Close friends. Nganong close guarded naman ron kong Papa. Nagsigi naman inuon siya balik din eh. Ug nagsigit pa inumdum na ako nga iya kong dadon sa Manila. Unya na lang yung kumato sa ilang Milan kung mabalik naglarga si Papa sa Manila. Nay, nindot. Nindot na. Malipay na kaya ni si Hazel, Nay? Ay, stilan ay. Naguna-una kaghapon nga magkita pa mo sa Hazel. Iya mo kung labanan, Nay, kung musakpan mis iyang papa. Ay, mituo ka di ay nga makalaban ni mo si Hazel. Nay. Nakakita naman ka kaniadtong Senyor Emilio. Og nakasaksi ka, giunsa niya pagpanghimaraot ang mga pobre. Di ba? Dong Milan, pobre ta. Og sigurado gyud ko nga dili ka gyud niya madawat. Bisag amigo rami sa iyang anak. Mo'y gusto niya itong Senyor Emilio nga polos mga adunahan. Parihas nila ang mahigala sa iyang anak. Paita. Ay, mahimong lahi si Hazel sa iyang amahan. Pero si Hazel, nak, ubo sa gahom sa iyang amahan. Makalaban man siya nimo. Pero ang iyang paglaban, dili dawaton sa iyang amahan. Pasakitan ka lang tong. Ituyo ba na ako trabaho kining maong kwadro, Nay? Aron malipay na si Hazel. Di na ginin ako ibaligya. Ayaw na lang pamugos na ko nga makuha pa ni Hazel ang imong kitrabahong kwadro. Kung mahimo, likahin na lang yun siya, Asa ka pa ingon, Hazel? Anak lagod sa gawas pa. Pila na kay gayon nga inigabot ako din eh. Wa ka. Hala, kibaw bitaw ka pa nga nature lover ko. Ganahan kayo kumutanaw sa mga kaba-kaba nga mutugtun sa mga buwak. Karon, dili ka na makayanos-yanos pagawas na ning bayasinda natin. Nga naman pa? Imo nang anaro ng imong kaugalingon sa pagpakiguban sa mga anak og negosyante parehas nako. Isa may mo mga higala din Kana mga anak sa atong saop? No, Hazel. Dili ka na pwede. Kay mga anak sila sa atong saop, pues, wa sila katungod nga makigsuod ni mo. Musuod pa lang unya sila din sa atong bayasinda, ya mangawat. Pa, diliingon ni Ana ang nagpuyo din Ayaw sila panalip di Hazel. Mga anak sila sa atong saop. Busawa gyud sila katungod aron makigsuod ni mo. Wa naman ko magkasabot ni mo pa. Nadugay ka lang sa Manila, nausab na gid ka. Ang mga tao din di pa kaubos mo maayo. Ato silang ulipon, Hazel. Dili sila magkakaon kung dili sila patrabahoon sa atong asyenda. Kana, mawitiman
Nalimot sa di ay ka pa? Nga kung dili patungod nila, dili ta maingon ini? May mo manguha kong mga trabahante sa laing lugar. Aron maoy mo trabaho sa atong yuta. Maraga, wa naman ko makaila sa akong amahan. Salamat nga nagkita ta ka rin. Nga no, day, Milan? Doon na unta ko'y ihangyo ni mo. Unsa man na? Kuan ka ng... Kining... Karin, pwedeng paanhiu na mo si Hazel? Na, tagsa naman lang kumuato sa bayasyan dalan good. Labi na gyud kay naa si Senyor Emilio. Nga naman? Masako man guna siya kung doon na ilang mga tao nga musud sa bay asyenda. Ang yara yung mga katabang ang pasudlon. Ha? Uy, nga naman? Tingali kunog mga awat. Salbahis gudin ang tohanan, no? Waday ka mo tuo sa kong gisulti nimo nga mangulatan na siyang mga saop nga makasa sa ilang trabaho. Wa mo gud ko makakita na. Maghuwat pagiday ka nga ikay makulatahan. Ha? Nga naman makulatahan mo ko? Kanaday mong pagpakigsuod ni Hazel. Dako ng sa para ni Senyor Emilio. Bisag higala raming Hazel? Dili lagi siya gusto nga makigigalag pobre si Hazel. Paita din yung pobreta, no? Pait gid kaayo, Milan. Ako lagi, tagsa na lang gyud kay kumusod sa bay asyenda. Kailain kayo og tinanawan si Senyor Emilio. Mao ba? Sus, kung ako'y madato, ang tanan malipay yun. Nga naman? Ako man pakanon katong gigutong. Ug hatagag trabaho katong way mga trabaho. Kana lagi kung madato ka. Mo lagi sab. Kanus asig ako madato, no? Pero dako kag puruhan nga madato, uy. Labi na kay bright ka. Bright lagi, pero wa may kwarta nga makasustinar sa akong pagtuong. Kugihan man sa kamo secure og mga scholarships. Ako ginabuhaton ka rin. Aron makaatubang ko ni bisang kinsa nga makatabang sa kong kapobre. Kinahanglan mapausab na ako nga mong bahay nga gubaon. Kanihara ko nag-atang din sa gawas. Aron ako makita si Karen. Pero wa man gyud. Bisag sinang ilang lang unta to. Kanusa ka mo balik si Papa sa Manila. Ay, nawi. Gikapoy lang kong pinarog din eh. Wala. Si Karen. Tura siya ay. Akong tawgon. Karen! Ngayong paglinaw sa Lex Pino. Nga naman, Miga? Tagsa na lang lagi ka mo, ani. Ang gipinahan magugo nilang papa ug mama nga dili magsigig ani. Kay niya si Senyor Emilio. Ngano di ay? Gipinahan man kuno sila si papa ug mama nga dili magpasod og lain. Bisan pa ang ilang mga anak. Unsa? Ngano man? Tingali kunog anha mi mga on sa bay asyenda. Unsa? Dili na gid maayo ang gibuhat ni Papa. Miga, ayaw lang sudyae mong papa ha. Tingalig papahawao na hinuon sila sa papa ug mama tungod sa kong gisulti. Dili man ko magdaktaw, Ren. Sobra na sa danyang pagtamay ninyo, uy. Wa na gyud ko makagusto. Bisag wa kay gusto, Miga. Wa man sa kay mahimo. Iyagog kong anak. May katungod tingali ko nga mga tarungan alang sa uban. Ayaw na lang, Miga, uy. Basta kay gisultihan ti kas tinuod. Nalipay unta kong nagkita ta. Mangumusta unta ko ni Milan. Nanguta na bitaw si Milan ako kung magkita ba ta, pero ako lang gibalibaran. Nangita di si Milan ako? Nahuman naman kuno ang kwadro. Ay, kaanugon. Magkita gani mong usab, Ren. Ing na lang si Milan nga, mangita gi ko paagi nga makaadto ko sa ila. Uyab na baka silang duha, no? Si Milan o si Hazel. Ganun kanahan magkita si Milan nga makikita ni Hazel?
wa mahadlok si Milan sa amahan ni Hazel? Nakita ko ikaw nga nakiksulti sa akong anak. Ha? O sa inyong ipagsultihan sa akong anak. Kuan, ang bahin sa among graduation ang gipangutana ni Hazel na ako. Ayaw kong magkaki. Sulti ko stinood. Nga nung nakiksulti si Hazel ni mo. Ikaw ba'y bearer sa lalaki nga nagustuhan sa akong anak? Senyor Emilio, nganong dili man nimo pangutanon ang imong anak, nganong iya kong gitawag. Mas maayo tingali nga siya imong pangutanon kay wag gyud ko ikatubag nimo. Wa ko magsunod-sunod sa imong anak. Busa wag gyud ko masayod kun doon na ba siya nagustuhang lalaki dinhi. Dili ba? Anak ka man nila ni Badong og sila? Tinuod Nyor. Taw-taw ng kusinira si sila. Ug ang imong amahan, dugay nasab nga driver sa truck di karga, nga mo'y maghakot sa mga tipasi aron ipagaling. O, senyor. Ug ang akong gisweldo mo'y nakapaeskwela ninyong ilang mga anak. Mao, Nyor. Ako mo'y nagbuhi ninyo. Busa kinahanglan nga inyo kung tahuron. Gitahod ka bitaw namo, Nyor. Pero, dili sad mahimong mamakak minyor aron lang matagbaw kasi mong pangutana namo. Si Hazel na lang mo'y pangutan-an, Nyor. Ngano nagasulti ming duha ganina. Ako ginambuhaton. Ugoy, di man ini ha? Himatudaan ko gani nga namaka ka. Karon dayon, akong papawaon ang imong mga ginikanan. Pops, oy, Milan, asa man ka? Nga nang imong manggida ang kwadro. Ako nang ihatag ni Hazel na Unsa? Ay, anak, mahimo ba? Ayaw na nagbuhata, uy. Ni ang amang Hazel. Naibaw mo gud ko na nga naginaminam na si Hazel nga makakita ni Nahibaw ko. Pero ni apalagi ang iyang amahan. Tingalig hangtod ng imong hinaguan nga kwadro sa kaba-kaba maamong pana. Ha? Tingalig ilabay na sa mang Hazel. Ilabay? Naibaw bigod ka nga. Giayo gini na kong trabaho ang maong kwadro. Kay gusto kong malipay sa Hazel. Ay, lagi nahibaw lagi ko. Pero anugon lang unya ang mauni mo trabaho, nak. Nay, unsa gani itong imong pangandoy? Ha? Muram gud og gianuhan na ka sa kong pangandoy, nay. Nga kung makatrabaho na ko, ang atong bay mo'y unahon na kong paayo. Murag lawom gitong imong pangandoy, nay. Kadong akong giingon nga kung mangandoy ka, kanang pangandoy nga maimo ang asyenda og negosyo ni Senyor Emilio. Ah, grabe sa nang imong pangandoy na yun, eh. Kapobre na to, niya. Maka-asyenda ko og negosyo. Oh, o sa imong kalibutan. Bright good ka, nga akong anak, bright. Wala kasiguro ko, nga kon hatagan lang sa kahigayunan, matuman mo ang akong pangandoy para nimo. Huwaman ko ng imong pangandoy na, ha? Murag na-challenge ko na. Paninguha agyud na ka. Doon na ang tago'y pangutana ni mo. Pero niya na lang nagbalik na ko gikan sa Manila. Mularga ka paingon sa Manila? Doon ay problema rito sa bagong misod nga investor. O kinahanglang mahusay dayon. Ba't sa manuta na mo pangutana pa? Huwata nga akong pagbalik. Gikan karon. Dili na ko gusto nga mugawas ka din, ha? Unsa? Doon ako'y gipabantay sa imo mga kalihukan din, Hazel. Ang but mong ipasabot. Giwadaan ko ni magkagawasan din sa ato. Kinahanglang ako ka ng buhaton. Pero dili ka masayop sa imong desisyon. Desisyon? Unya na ta magsulti. Kinahanglang magabot ko sa flight nga akong gipabook. Basta, ayaw yun pagbiya ni Nimbaya. Salamat nga nakita ta, Karen. Hazel,
Sorry gid kaayo ha, pero dili na ko gustong mawad-an og trabaho ang ako mga ginikanan. Maong dili na ko gustong magsultita. Ha? Pero pasidan-an ta lang ka. Kato nagsultitang duha, nakita data ni Papa nimo. Iya akong gipatawag kay nagsusi siya unsa atong gipanagsultihan. Ako siyang giingnan nga mahitungod sa graduation ang atong topic. Pero wa siya motuo. Unsa man day iyang duda? Nga ako kuno mo i-bearer ninyong duha. Sa lalaking imong nagustuhan. Unsa? Aron dili mapagan ang trabaho sa kumaginikanan. Mulikay ko nimo. Nyorita, asan ka? Ay, doon na ako'y paliton sa lungsod, Noy Butoy. Ako nalay palit, Nyorita, be. Unsa? Ngawa mo kamay baon siya akong paliton. Di, imo konsultihan. Unya, sa may paliton, be. Ako ra lagi mo palit. Na, kung maunang ikay mo palit, di, uban na lang ta. Nganong nagpinag-umang ka, Noy? Bago naman sa pinangsugo ni Papa nimo. Ingon siya, nga di ka pagawson din nga mga orang usa. Nga kung na doon na kayo paliton nga, bisag unsa diha, ako rin mo palit. Pero kung mo insister gyud ka nga, ikaw mo palit, ako kung mauna, ubanan talang ka. Mobalik ra lagi dayon ko. Mahago ka lang. Sagdi lang nga mahago ko nyo, Rita. Kay, sa maigo kuskungos imong amahan. Unsa? Dapatan ka ni Papa? Basta din ako tumano na yung mando nyo, Rita. Pero, ayaw lang taong ko ipakulatan ni Papa ni mo nyo, Rita, ha? Bugat ba kayo to siya kumo nyo, Rita? Ay, kaluoy da ninyo eh. Nakaagwantasan mo sa batasan ni Papa, no? Mo lagi. Pobre man nyo, Rita. Di mi kareklamo. Tingalig waon niya kaon ang among pamilya. Sige, Noy, nakasabot ko nimo. Dali. Ubanin noon ko sa lungsod. Doon ako'y paliton. Kadiyot ni Rita, ha? Kuhaan sa nako ang jeep. Mag-tricycle lang ta. Na, kasabaan ko ano ni Senyor Emilio ni Rita. Kadiyot lang, ha? Kadiyot naman ang pagkuhan ako sa jeep. Dinhira ka niyo, Rita, ha? Aris ako. Kinalang nga mo dali ko piya din eh. Nagpaabot na si Milan ako. Hala, wa man din si Senyorita Hazel. Patay. Asa man ka siya paingon? Di lang ko moagi sa daan. Kaya tingalig maagian ko ni Noy Butoy. Kasakit ba sa kakugnan, uy. Pero bala na, kinalan nga magkita meron si Milan. Ay, anogon eh. Tagkanon ta kayong mga kaba-kaba nga. Mitugdon din niyo. Lah, minduta. Sayang nga. Milan! Si Hazel. Siya na nagdagan nga. Nagpaingon nga ni. Ako si sugaton. Kapuya, uy. Hazel, nganong nagdagan mo ka? Unya na lang tagatug-ani. Ha? Dali. Lingkod dali. Gikutasan kag mayo. Nganong may dagan ka, uy? Nagsuot-suot kit ko. Aron di ko maagian sa jeep nga gidrive ni Noy Butoy. Ha? Ano man? Unya na lang kita magsulti. Papahawaya sa ko. Bitaw. Sige. O, aron malipay ka. Dawatan niyo. Wow! Ang imo ning kisaad na ko. Oh. O, di na ginan ako pabayaran. Ako ning regalo nimo para sa imong graduation. Oh, salamat kaayo, Milan. Imo kong gigakos, Hazel. Nalipay mo gud kaayo ko. Tungod kay imog yung kituman ng imong saad. Thanks a lot, ha? Salamat sa imong regalo nako, ha? Ka-thoughtful ni mo, Lan, uy. Uy, tingali mong gakos na saga, ha?
Kuya ba kayo nga makarried ko? Unsay makared? Nga ma-fall ko ni mo. Ha? Ah, Nauwaw ba ako eh? Lingkod ko og balik. Sige na ba, balik paglingkod pa. Na, samot. Sige na ba? Lingkod nagbalik ba? Mayong pagpaminaw sa Lex Pino. Pero, ako lang yung pugga ng akong kaugalingon. Dato, manggod ka. Matras ako, pobre. Unsa man gud nang imong gipanulti, uy, Milan? Wa. Human sa tong graduation. Mm. Dili na ta magkita. Ha? Nga naman. Dado naman kong papa sa Manila. At doon ako niya pa eskwelahon sa college. Di na dito makita. Misugot eh ka? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon. Hinuwaman nga pangandoy nga sinuwat ni Bibi Parida Salgado. Og palihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.